Nanasad sila. Nanasad sila. Naure ni Guho Gablo. Kana siya ba? Narasad. Nasa maluyo. Naiungo guys. Salamat sir. Hoy guys. Duh. Ako i-reveal ako, i-reveal. Sama na Uy, disisitira mong bayranan. 2, 0, 9. Agay! Yaw. Agay! Tanawara ng matay. Para langi. Napay-reveal ning na donut. Tistim gining mga umuwi. Mamahaw lang tani. Kung samtong rasa, mahaw tani ro yan. Mahaw tani bayranan. Tapos ginuo ko nga nung gireading mo sa nilang 26. So, yun ang lugay mo sa kaya. Guys, kumusta maging nyo diya? Manatungol naman na.